nato ninyo damha, nga nay sakit gikan sa China. Maong dili kita mo kumpiyansa, kay kuyaw kining sakita. Para malikay yuta, mag-alcohol, mag-distansya, mag-safety mask sa usa-usa, para dili madisgrasya. Mao karon kita magtinabangay, para wan-ayoy madamay. Kining virus atong isalikway, magsti akong yuta kanunay. Mao nga mag-ampo ta uban sa akong pamilya, kunta ini nga pandemya sa kalibutan mahanaw na. Munta bunta sa akong pangalya, para mawantang kining virus na corona. Maong ligunan ta ang atong pangalya, kay ang Diyos ang naara, handang yun musuporta. Wala yun ni nato ninyo damha, nga nay sakit gikan sa China. Maong dili kita mo kumpiyansa, kay kuyaw kining sakita. Para malikay yuta, mag-alcohol, mag-distansya, mag-safety mask sa usa-usa, para dili madisgrasya. Munta bunta sa atong pangalya, para mawantang kining virus na corona. Maong ligunan pa ang atong pangalya, kay ang Diyos ang naara, handang yun musuporta. Kay ang Diyos ang naara, handang yun musuporta.